Hi guys! Masong adlaw yung tanan. Happy Sunday. Gikan ako ni Simba. Nga na ang gisuot. Sanggalab. Nga na ba ko basa ang Simba ko. Magtanagas mo kong sinina. Di ko magsuot og kanang naimubo. Kay uwaw. Salamat sa Ginoo kay gitagaan ba kog lain kinabuhi na pagkarong adlaw. Nakapaminaw na ko og pulong sa Dios. Ang mga tao lagi karon nahadlok sila. Kaya na ako nagira nga mo abot. Kita di ta angay mahadag na ng gira. Unsa pa rin maabot nga katalagman. Kay moabot na jud panahon nga mamatay ta. Di ta angay mahadlok og unsa nang mga katalagman nga moabot. Gatang kahadlokan kanang di ta makasaka sa langit. Mao na karon ug unsa tong inyong mga kasalanan na amo mga sa nga grabe kaadto mga immortal. Nasa pag ginahinay na og pangadto pasaylo sa Ginoo kay wa lagi ta kahibaw sa atang oras daning kalibutan na. Kay na gira na. Ang uban mahadlok sila sa gira. Pero ako di ko mahadlok sa gira. Kay upat jud ta karong adlaw patay. Wa ko mahadlok na ng gira kay mamatay ko na ng adlaw o karang padah kay ba man ko sa ang kaugalingon nga adto ko sa langit padung. Wa man ko nagbuhat og sa nga grabe kaadto. Bisag di Domingo, wag ampo gihapon ta, bentag udto hapon. Gabi ka nang padung utog. Sa di ba matug, manghinulsol sa mga sa nga nabuhat karong adlaw. Kay aron og nay katalagman nga moabot, ready na agateng kalag. Makasakata sa langit. Kana gali ibang tawlo uy. Kay kana bitaw mo disgrasya. Undas pat ang kamatazen, luoy na sila kay basin ug wa na naka pangadyo pasaylo sa Ginoo. Kabugto sa imong ginawa, tuwa na kayo mahimudan o gato makakatulong sa langit o sa impyerno. Kung naano kay sa nga nahimo nga grabe sa gaadong kasalanan, nakapanghinulsol jud kag maadyo, kada jud imong gihilakan ag paghinulsol. Basin og makasaka pa kas langit. O kana bitong nay kalit nga kamatajen. Nanjawa jud ka naka pangadyo pasaylo sa Ginoo. Wa ka nakapangadyo pasaylo sa imong mga isuon, imong mga kaaway nga na. Kuya, wag yung ka, gatos impero isugba. Mao nang kinahanglan gid sa taridi. Kita karon sa atong kinabuhi, kada adlaw man ta may gira. Gira sa problema, gira sa kalisod, gira sa kawadon. Pero bisag gana, pasalamat gyud tas Ginoo kay wa ta ni sa pasagdi. Ako dai dako man ang pasalamat sa Ginoo kay katong nas naging tuig nga nagkalisod ako sa sakit, pagdasin ako ginhawa, abi na ako mamatay na ko. Abi na ako karong ay di na ko kaabot sa tuig. Pero salamat sa Ginoo kay di aga ko karon nag saba-saba sa itong utubangan. Grasya sa Dios kay gitagaan pa ko ginanawa bisag pasaway lagi ko nga na. Ako katong nay pagka-teenager na pasaway ko. Hilig ko kanang nay disco-disco, hubag-hubag nga na. Party-party. Lag-lag nga na. Parang sarap ko makahana o pagampo. Mao to nga niabot ang panahon nga nasakit ko, nagka-epilepsy na ko. Pasalamat ko sa Ginoo kay pinangga ko sa Ginoo, gibadlong ko sa Ginoo. Mao to naundang na ko ginom-inom. Kay niya magdoktor nga ikaw naka-epilepsy, mag-inom ka na ning tambala, di ka pwede mo inom o makahubog. Kay makasamot na karaot nimo. Mao to naundang jud ko sa ang bisyo nga pagkaparahubog. Di mo kumawa kay tinar mo gud nga para hubog ko sa una. Parang mga ilim din man ang suwazan, tequila, pundador, hanay ko itong uban. Sa kailangan ko na tilawan nga mga makahubog. Ganahan galing ko sa tequila kay kuan. Agi pares ka lang na ay limon. Diya tila-tila pag asin nga na, diya inum-inum. Sa una katong na para hubog ako. Karang na ay ugahang mapili nga nahubog na ko kay ganahan ko sa ang kamati. Mao to na adik ka dyan inum-inum sa una. Mao to na yung batang panahon nga gipitkan ko sa Ginoo kay agahang pinuhatan na giwa na mao. Wa na ko magampo. Wa na pa simba-simba. Kay gangganahan sige ra disko-disko. Inom-inom nga na. Mao bitaw karon nga mutambag pus mga kabatan-unan mayon ko nga adyo-adyo mo pagpalabis injong kalipay na nang inom-inom disko-disko. Kay maabot sa panahon nga masakit mo nga na. Ako sa una wa pa ko tagay pitik sa Ginoo, wa pa ko gilatos sa Ginoo sa mga sa. Basig karon di na ko na ikita.
Kaya ka lang sige tagabag-habag inom-inom. Makarawat man sa tang baga. Agaban sakit og TB. Sa agaban pod. Kaya ka naging badji nga magabag-habag sa musuro-suro na sa lianan. Daghay mahitabo, madisgrasya, marip. Ako pasalamat sa Ginoo ka pinangga ko ni Jack. Kay isa kong pitkan. Ikaw tiri. Pagtarang sa mong kinabuhi. Mao na ni karon natarang ko sa kinabuhi, din ako para hubog. Kaysa una, grabe jud kong para hubog jud. Di man ko mao kay tinuod ba na. Karang maabdal may ubuntag sa una. Abi na ho kanang nay kani paghubog-hubog, pagdisko-disko, lipay-lipay lagi. Abi ko mao nay kalipay. Di man din na mao. Ang kalipay di ay adto man sa Ginoo, magampo kay nga nakasalamat sa Ginoo. Mao man na tinuod nga kalipay. Tinuod jud nanay mo abot nga katalagman. Kay na manas Biblia nakasuwat nga og hapit nang balik ang Ginoo, daghay mo abot sa kalibutan nga mga katalagman, gira sa nana, kanang mga linog. Mo nang dita ngay mahadlok, magampo ta. Ang Ginoo sol kay aron makasakat sa langit. Sa mao to guys, salamat sa Ginoo kay nakapaminaw na pug pulong sa Dios, lami sa pamati niya makapaminaw tag pulong sa Dios. Dami mga tiguwang na rin ang pangutan og mahadlok pa sila gira. Ikaw ti mahadlok kas gira nga moabot. Hindi oy, mahadlok man ta. Wadi lang kita angay mahadlok. Agatang kadlok kan karon ug di ta maginulsol. Kaya ang importante maginulsol ta kay di ta maginulsol malgi lang mahadlok ta kay mo ta naginulsol. Pero pag ginulsol ka, Kay umamatay ka karong ursaha. Mao ka na mong kalag kay nakapanghinulsol na ka, nakapangadyo na kag pasaylo di. Ato kas langit ka saka. mura na po nagkawatan nga wata kay bago na sa namabot. Mao na kinahanglan ta mag-ready kay pagkabugto sa tong kinabuhi ang pagtuos ug ban mao na ting katapusan pero di pa diay napay Second life. second life mo na kay nabuhing ko na kananay eternal life nga kinahanglan natin na pangandaman nga maadto ta sa kuan sa langit kay duha man atong painan langit ug impierno mo lagi na dito maginulsol kay bawo na mo asa ta dapit adto tas Impierno. Looban ta. itang tanan di pa misita makaingon bisag ako di man ko makaingon nga wala ko isa Langit. kay anytime pa magyapon ta makasa pero every time lagi makasa ta mag hinulsol ta ingon labi na karon adlang Domingo kana nabitaw na sa Mateo 6:33 seek first the kingdom of God. Hindi kuan malgi na kanang ato yung pangitawon ang gingarean una sa langit kay guban rabag Domingo may rabag adlaw ng pagpahuway pero bisag asa-asa ra tulas dagat lilinghayaw pero di ay kinahanglan mangginoo sa tauna Aga ko rin sa una ti ali agang kinabuhi delikado. kay Kadtong kuan pa ko para hubog. Hilig og disco. Parte-parte nga na kay katong panahon na di man ko na tumagampo. Sige ra mo ko luling hayaw. Ay ang sakit mo naging nga gipitkan ko sa Ginoo, gibadleng ko. nagling jud Gibadling ko kay sa una, grabe na ang kapasaway. Nahurot na ng padi sa Manila og adto. ako'y kahilayan sa una agang kahilayan mara jud tong TikTok bisag ako'y kahilayan sa una pero wako'y relasyon sa Ginoo kaila ko Ginoo pero di ko magampo. Ako pwede. Mao na nakain ko sa una, mao di po nagantos ko sa ang hubak, sige ko pantuson kay malagi po nang badlong po ko. Ang Ginoo monotos na si Zanate og grabe na gatong sa. Agaban nila kung inon nga ikaw, di malason ka. Kay masakitin ka. Pero para nahad ako di malason. O gwapo ko gabadlang sa Ginoo, boring ko karon. Di galing wa na, transmitter yung gilubang. Galaw po nas Ginoo nga nagkasakit ka kay ro moundang ka sa bisyo. Agaban na gamayon nga di malason ka sa katir. Kaya nasakit ka. Pero para nahad, di na di malas. Bless ko kaadyo kay gi pitkan ko sa Ginoo. Awa karon nakahana-hana ko ampo. Ako na gikan ko ni Simban sa kaning ang lipstick. Mao na si Zag lipstick sa may bilin nga Superstay. Di pa ni si mawa, na pa ni ugma. Nanguling mo ko sa kabinet ansa kakita mo ko og lipstick nga. Ang lipstick sa una. Ganahan ko nga nagkapuhan nagang lips. Kani mo tong body sa salon nga nagupit ta nig pang lipstick pudam. Kan alis pad tanawon. Mangutan ako ta mahadag ko sa tas gira. Tay. Karon tay. Aman, ano ay? Nagsige man siya kag paminaw og balita. Ya, Ni makangana lagi gira nga moabot na. Unsa? Og moabot tres bohol. Mahadlok ka di. Ha? mga anong madlak man ka? Kita mang tanan.
Oh, lagi. Agaban kayo nga hadlok naman. Karon nga wapay katalagman, di ba? Ang sa gabi parang ka matog, magampo na karana tanan-tanan, maghinusol, nga pasaylo. Diyan ni pag makamatak kag alas 12, pwede pag ka magampo na pod. Nga naman ko tay. Da, ay ikaw ron mahada pagkas gira. Di mo kumadla kay. Masagam ng gira man. Nanda aksisanit. Oh, ika na lang pugin mo. Tagay kuan. Di man ako na sila madag sa gira. Kali. Ako mo kadlakan karon kana wa pa kaning balik sa Ginoo. Mo nang isuot ni Simba. Ano? Kanay sa nina kaplor mining pinili. Adi na ko ba. Kaya sa una si Korome magpili isang sanina. Unsa man kayo kay di? Gino kay ukay. Order na skuan. Online. Ilan na ako na sa Hanjo na ho. Hani Hanjo mo day? Signali ka cellphone ka tiri. Ha? Signali cellphone ka tiri. Pasignalan lagi. Agi Hanjo na alyan na ho. Agi sa ko ng cellphone pasignalan. May connection man. Nda. Aga mo wifi lagi dari kay isa pang gibinuangan. Isa mo pang gihumus sa kanang nay. Basa. Nda karon mag-inquire ko og kanang nay pwede patao dari PLDT. Kaya rang taora mi dari signal. Kailan na sige magsabok. Kawa ko sa signal. Napas sa gihanjo kay gang cellphone nga daan sa una naman ni Ja. Isa ko nung babalitan og kissing. Sorry ta tiri. Tay- Isay tita ko nanay wifi ma.